Hello. Hello mga kabudi. Kabuti! Ano? Sira ulo. Kabuti! Oh, hello, Take 1,000. Bisaya mo kayo eh. Take 2. Oh, sige, ano na. Hello mga Kabads. Sa tagal na mo. hello mga kapubs. Ang meaning sa pubs kay Pobre. Pobre. Mga awat na lang kay pobre. Hello? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ang kanay, inom mo dali na ba? Ato ba, dali na mi. Kaya ba mo vlog? First time na mo. Pasensya Vlog, yan kay ba mo vlog? Oh, sige, rin ikaw. Ay, ito may vlog. Ano? Kaon ka unis manggatay. Katawa, ay. Nagkatawa. Maigutan na rin. Imbis ng mangga, maigo. Imbis mangga ang makuha kami, maigo, no? Nakaon lagi mangga. Pakukat. Sige na, dali, ano ninyo, tabangi, pagpunin nyo sa mana. Uy. I don't know how to vlog. Ay, tagdoy mo ninyo, paano mag-vlog, be? Lolohin mo yan. Bahala ka sa buhay mo. First, we're gonna get some mango because We're going somewhere. Tayong lalakarin. Saan ka punta? Road trip. Road trip, wala man tayo kuhan. Wala tayo motor. No? Walk trip rata, walk trip. Zoom. Sige, gay ko. Ano na yun, di siya mga tagay. Dalo. Yung kabublito, si Dr. Bata. Wow. Kami, oh. Ano pa si Piting? Okay, ano ba niya? Okay, Tinood lang ilo na, ilo. Oh my God! Wow! Yellow ka natagak. Ay, pupa. Kuhan naman to. Pinonet mo ang yellow, mga kabads, o mga kapog. Ang grammar. Wow naman! Wow! Wow! Sige, haga. Sige, hapak. Tuduhi, kay mukhaon ta, birahe. Dili kay gutom kayo. Sige, para maglakat-lakat mi ba? Ay, nabutang kuwan Malingaw na mi lang. kinitkit sa mangga. Sana. Sana. Ngayon na po ninyo. Tabangi po ko ninyo. Sama ni mga kuyog. Maninami. Kana ba magkuyog ang tanan ng mga dikiba mag-vlog na? Wagi pulos. Pasensya first time. First time mag-vlog. Walay pulos ang vlog. Wala kang awa! Walang subscribers. Naman, una-una pa man. Ikaw na, first time ka mag-vlog na. Subscriber, no? Wala man, no? Mga mindset ba? Mindset. Notification. Stop it. Get some help. 0 subscribers, 0 notification, 0 tanan, oh. Asa ka nga? 0, pati mangga, 0. Dugay kayo. Few moments later. So, mga to, guys. Ako mga kuyog, biyaan ko nila. Oh, guys, poops, gani. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pambiyaan ko nila. Sila yung mga buot. Oh, tara, oh, nagnoona. Oh, tara na. Ha? Oy, dali na, oy! Huh? We're gonna walking in the kalibunan. Tayo, mani palayo. Sige, si mo siya sa kamera. Siya sa kamera. Uy, dalian ninyo. Lain naman ang mga bihana, oy. Limang ko tabangan. Meanwhile. Walang dahon? Ang plastic. Ano ba sige, pangit na lang may ko? Na, plastic na bali. Oh, asa ta? Nga taog. Dahon sa lumboy. Dahon sa lumboy. Kaya wa mi kwarta, mamunit tag dahon sa lumboy.
Ay. Hmm? Mauta. Mura na may kapamunit dire ba kung mabag-or man pugaw. Hindi naman ninyo. Ay. Higita mo pagod ni. Ay. Tatabangi ko ninyo sama na inyo binuang. Wala man. Good. Wala na may unod. Good. Hindi na dami. Tawa. Way unod do. Oh. Oh, way unod. Asa mo? Mora jud tani yung mga kuha guys. Tabang kinsa man dre mga kapobs kinsa may kibawan dira nga may lumboy dito ang punuan tabangi mi kay mora ni mo kuha upat ka buok. Tuloy mo yan. Bahala ka sa buhay mo. Pirmi mo na karong grammar, uy. Let's go to the pool. Another one. Poops gani. Guys. Boy, na boy. Boy. Takutalan mo dapat kuha. Boy, sige katawa na boy. Tanan boy. Oh, sige putan. Ay, babaga ta sa naong nagwate-kota. Na? Sige lang, good. Pasagday lang ninyo. Kapobs. Ano naman na good? Wawawon jud si personal. Mawawan is personal. Kung may birthday gani, di mo gani mga on. Sudra sa plastic. Bidat sa balay. Sira ulo. Kabong gagid bala. Lagabungga. Piginas ka talit. Nagtabangin pag kunin sa maguna-una na si kamera ko. Dapat ang mga palo. Bigay mo nakat ang kamera. Bilisan mo kasi pag mag-walking-walking. Later. Punit. O, tara na. May nakuha na punta, no? Nan? Hadlok mo iro, ha? Nang sa mga hadlok iro. Nga naman may iro. Ito sa balay, tulok kabuok. Nang mahadlok mo iro. Maak ka ng iro. Pangutan ako na, mamaak ka. I don't know. Kumaot guys. Ang mga ako. Itago, mag-iro. Marami doon. Tabi buyag. Mangwara ba yung tamig? Lumboy? Yung nagitagol man mi. Ay, gwapa na dito kayo. Di man mi mga what good. Na? Tara. Mana siya punuan sa lumboy. Na? Bilat-bilat guys. Alas man ang bunga nga mo, ha? Nakakagigil ka. Basta't may nagbaba ng bayana, oh. Na? Katawa, astaw. Sige ako kitago sa itong tabo. Oh. Abe din yung mga suspicious tao ta. La, patay! Sa iro, bunuan ka na. Ay, di man may mga what good. Oh, mga army. Umani tag-iyag po, no? Lumboy. Diyan ka sa kuha guys. Ako man ka nagbitbit sa kaniyo. Di, ako sunod, ko palula. Asa di ka susunod sa iro? May akong sag dito guys. May, sa iro, di ko magsusunod, eh. No? Guys, Palo, Nguri muna yung dito. Asa na, daghana, diri ulas lurin, gipili-pili rin niya, no? Ano ka dira? Nalibang? Naglibang siya? Ikaw? Punit it. Punit. Sandi tayo, pud ano, digay, pinato ni maka dusi, uy, pila gani, usa ka kuha na ni? Me? Kasi ang usa ka baso na. Na, usa ka baso na, duhay kayo ta maka... May itlog guys. So, wala na may sudan-sudan. Sudan, ada itlog. Ano? Yeah, and Open the, unsa gani siya? It's to kalag-kalag na. Labitin. Sag si bitin. Sag na sa bitin, oh. Ano siyang morning char? Oh, hell no! Uy, baba ha. Diin mo. Ang ganda lang. Parang daghan kay kung Tara, kuha. Nagigigag. Second tree that we landing. Ne!
Di ini mo mauta man ang gipanguan law tawa bag no. Ang sayo din na. Enter dinap mo pag ganito nako pag abot to sa pikas. Ku ano? Tagagamay kayo. Lain kayo. A few moments later. Gina. Mana ka dito sa ikaduhang punuan. So, Mangita let's na go po to tag. the next. Ay, gising good. So, sunod ato na sunod na punuan nga ito makitaan. So, come and join us. Wala. Di gina mag-English la. Naman ta sa Naman ta sa English na, ta sa English. Tama kayo. Ako naman eh. Sa English naman gud ta Ay sa sa kagi. Ay sa kagi. Uhaw ang amuang agot. Ikaw ha? Ikaw na tawanak ha? Oh, dali ang kagumbahan na. Maka 1M. Lang mekay. Di ka na mo tagag kwarta, no? Na, Dali ang kis. maka kwarta me, di na siya tagag kwarta guys. Kis. 1M ka na 1M. Uhaw siya guys. So, we're going to ipis him. Di ko ka pwede nga mag-English. Di. Ka-English din ko. La, no English challenge. Sorry. Ararin. Oh, magkuan ka. Mag-unsa tawag na yun eh. Tujuan sa'yo. Juhes na kiss. Asluran ka mo. Inom siya. Magbumba-bumba gani oh na. Nag-iuhaw siya guys. Kamu guys, gusto niyo mainom? Guys, na pobres. Pobs gani. Ayo pobres asi. Tanaw. Guys, bala yun. Ay, gana pa gani gihapon ko la ina pa dali mga biyana ay di Yung ta. dahil niya mong kameraman. Yung anong pagkawan ng dugayan mo ingon. Na kameraman. Dali ano na, dugayan mo ninyo. Tuod gay ko ano oh. Ako may mana. Kaya na boy katabang good boy sa. Kulo guys, iskaw. Ay. Ogway kamera kay bansay kay na siya mag story kabuang. Nya binay kamera maawa siya no. Di man ni siya makakardi pa ng kwata ng mawagod. Ayun na. Tagay. Alain siya guys. Bibig. Alaw siya mas kriyan mo. Kriyan mo. What the fuck? Tara na oy. Jobo ka. Dahil nang naging dumas. Ah, libre lego sa buka giuhop ako saan mo wag mo katawag. May dili kami. Bombay. Anta na tawa sila nabasa ang cellphone. Nay. Sige ka nabasa. Nabasa. Nakatakot ako. Magagad ba din? Ano, microphone na to, uy. May microphone pa tao para kasubang. Di ako na. Tigunit na. Dibo niya. Dili. Oh. Yuhaw na na siya. Oy. Para makuha mo sa next video. Ma-update sa next video. Para ma-update sa next video, click ang notification bell. Ang tangkotong guys. Few moments later. Wala naman tag-inom, no? Ato na punta sa... Ato ko sa nauna na dugan. Isa ni kaya mo cameraman ay mapungot na dunya. Di na meron quick to rin ay na. Hotek sinduan na. Ala, ako dapat isunduhan siya. Ako cameraman. Nahilo. Gusto na tayo wala mi di pa ka masunduhan. Wala, day ka. Mangitatag punuan. Punuan sa... May guys, kumitain punuan, kaila mo sa punuan sa Lumboy. Lihog mig tudlo. La. Tadalong na sa balay, ug likita daan. Kamwa lang ang kwarta. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Permira dayo ka mong sudan. Buwad. Uyap. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tanay pa na magkita mapano dahil sa mga dato. Nya di ay, nya dagdato sila. Kaya pabrihan ang lagi ginoon. Gilanggod bisag dayon nya pobre. Dali, drag for maabot pa sa sulan puno dito na. Hey, wala man goy dato ug walay pobre, di ba? Sama ra man goy nag-height. Walay taas kung walay putot.
Oh, di ba? Oh, dali kayo na dali to. Na, kung walay lalaki, uy, babayi. Na good. Uy, kapoy kayo sa kamera po, Tapos gihapon ako nilakat. Kapuya, pero ano yun, si bit-bit na ni kamera, uy. Nangyari siyan. Oh, sige mga basher, come. Oh, bago ni siya. Okay ra jud kaayo. Sira pangungag damang. So, tiro na kayo, no? Ganyan mo pagdamang. Wala awaw sa heart. Jijiwain mo tutupahin. Najiwaan ang tutupahin. Uy, dali na kayo doon na to. Trupa o jujuwain. Kalis na. Diya kita yung nito. Ha? May tag-edit? Malagi na Ay, may edit. Ay, basta, wag na tayo mga equipments ganit sa pang-vlog. Wala edit ang Mga video, kapos, no? din Diretso siya na nag-upload. Totoo yan. Bola lang yan. Na. Oh, ganit tayo microphone, no? Kanir mo itong microphone, no? Padulsi pa ng mga kapubs. Bako na kayong tabang mga kapubs. May kanon, pwede niyo malungag. Uy, mahinag po na siya. Pwede po niyo dulsihon. Oh, di ba? Sakto na kayo sa kami. Really, nigga? Mauwaw bang ka? Mauwaw. Pwede, isa, kayo mga anak ko. Ano ba ako? Reporter. Istorya. Interviewin. Mga kaplan. May lugaw din. Oo, mga wat na bud ka. Hoy, wata na, di binato ah. Si Raulo. Hoy, nay kamera. Di ta, mga wat ha, kay nay kamera. Unya ara, og wala na. I am the one, the way your son don't need a... Sa kapuya na pud ani. Uy, Mga maso, boy. dali lala. Meanwhile, So, mga kapubs. Natawa na. Ay, Sa kanal. Ala, mga kapubs, doon na ta sa sunod nga karang... Microphone. Gamita mo yung microphone. Ay, Doon na syempre. ta sa... Sunod nga punuan. Gamay Oy, rin oy. siya, pero dakon siya sa tabang sa tuwa. Wow naman. Ay, sa kay tabunan na itong agtang kay silaw kayo. Dungag ang kainit. No, kwaon sa atong agtang ang kaneng signal. Apa tabunan. No. Sige taglaan eh. Oh, asa na po taganingin ato sa kalibunan karon sa katubhan. No. Sa bulit ang nasa likod tigna ara man ni siya. Nasa tani siya ning mga kapubs oy no. Nani siya kay bawoy, naram siya sa likod oh. Nasira siya na. Oh. Let's gasa. Sugdan na natang pangungha og dahon. Uy, nga naman gining agtangan ning mo pagwa man gid siya mo siya uwaw. Uy, uwa ako nga agtang, may pang-agtang na kay di mauwaw. Ay, meaning may nanguha na dire kay may nagputol-putol. Agay, namo to. Bung maora ni punuan o gamay kaayo. Yawa na kayo'y dahon. Napagitay. Napagitay ka kumpetensya ko. Sa kompetensya. Sa mani, uy. Mga kapobs, nini ka ba mag-vlog ang cameraman? Ay, Ah, usara din ka bukang katabang sa tuwa mga kapob. Ay, Oh. nakitaan ko ide ko. Oh, duharay na dungag, no? Asa? Oo na, sumok. Gutom ka guys, naray tubari pang-us lang gamay. Dagan lang ug may tagiya. Pang-us ka gamay, dagan kag dako. Pangos gamay, dagan dako. Tulor din ka buok, gagmay pa kayo. Tara guys. Ora ta ko Tana, na. kay may nakauna. May Tana nakauna. guys, kay may nakauna na. Wag gid sila nagingon-ingon nga maguna-una di sila panghuwa, no? Unta na inform me, makasayaw me og mata. Agay! Nagtulog pa ka na. Nga, lesson learn, unsa naman yung oras sa di ay, nga nang ulhit man ta ani, alas. 11 na guys, so magtong larukan tani ron. Ko imong microphone nga ipakita kung microphone gud gamita lagi microphone.
Na. Ay, sa kaya akong Amerikano nagawa. Bisaya, sipot. Lahan ako na siya Amerikano. Sana all. Bisaya, sipot, ang nang. Na Bisaya. Bisaya supot. Ito supot. Gani. Lubot. Tagalog. Ay, guys, kuan man. magkapit ang lubi guys. Pisot nga. Gurong supot. Guro pisot. Asan si Diboy na nawa namang suon nga. Gurong Michael. Buutan. Gurong Michael nang ay. Nawala na itong isuon nga buutan. Ato ra naguna-una no. Wala siya pulos kay ug may kamera mahadlok maawaw siya. Pero Ya, guwapo, kapat siya. Oh, pataka na siya gyaw. Later. Mato no? Ilahan na pud kong gibiyaan. Maguna-una na pud sila. Hapo ko, basta pahuway sa ako matagkang. Sinuta. Kaya nami ang hangin guys. Palandong sa akong kadali. Kaya, akong singot. Ito naman guys. Mga lagi atis guys. Atis. Giunahan ko ni Guha. Nani atis, asa atis? Sila to guys. Nani atis dira? Oh, dira may ito ng ngawat guys. Oh, unsa may atis dira? Ne. Oh, dagan-dagan. Unsa may atis? May atis dira? Dira aga itong microphone guys. Pwede nilabay. Ay, pagilapay rin. San, tutuon para ba ito na? Duha may purpose ani God. Ako sa Diboy. Duha may purpose ani. Guys, kay hello na guys. Ako magsuon nga lalaki lang tawag God. Ay, sige, nag-newslet. Ano siya? Lakatin na siya kay mauwa siya sa among gibuhat. Gibuhat? Dahil nakatawa lang. Wala yung tanan ng baboy. Ano? Unsa naman tani kong buhok ko. Narantoro God. Ay, pasensya kay among buhok. Mau na. No. Oh, dan Guys, kaya basig badakpan tayo na daan. Uy, nabay mo Wala na magagawa. Ano? Tawag ko na. Palayo na po siya, guys. Na, guys, inang pobs gani. Ano lang Another one. siya, guys? Na, guys, inang pobs gani. Ano lang? Depende na mag-uot ba ba? Palayo na po siya sa mua, kay. Hindi siya gusto pakita sa kamera, kay maawa ko na siya. Puro may kay guys. Makay-kay naman naglubi guys. So, another one. Another one. Agay. Ito tawag ka ng manikop. Manay, ka ng manikop guys. Lao, no? Hindi mo nga manikop. Nga! Tamo raman di manikop. No, si Loren lang nga cameraman o manikop. Oh. Dito ko ba oy? Nga. Picture pick out sige. Ikaw rin magdadala sa kamera. Guna. Ang mga gitawag kag kameraman. Kay ikaw tigdala sa kamera. Wala naman agad. Tapos ba kayo, no? Dapat na kayo filter Ay, guys. good lagi na kayo magkamera man. Kayo naman. Guys, butag ka tayo. Laylay ka ayo sa imuhang kamot. Sa imuhang kamot. Aham ka na may sa hangin. Basta naa ka sa probinsya na may kayong hangin, no? Guys, daday may kamuting kahoy ari guys. Gusto ko mo pa ni. Imuha, dahil na. Imuha na. Kilo guys. Imuha ang inang Pero tungro. pag 5 kilo guys, sa among gawating kahoy, pero kamulay, ibut. Kamulang poy. Storyas tag iya ug madakpan mo. Si Raulo. Storyas tag iya ug madakpan mo. Ano, dahil na? Ay mismo ka mo nakita nag-ibot. Kami na nagdamat ko sa Wow naman. Wow. O, dili na punta sa ikatulong punuan. Aw, ikaw pa na dahil ni sorry. Tama kayo. Ako naman eh. Wrong grammar. Ano po yung nakauna? Ya, unsa man eh. Uli na lang ta. No, dili na takotob no. No. Dili ano. Guys, kaburot. Dili na takotob no. Oh, ganito sa Tara, puli na ta kay kapoy na. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Agi ra ba ya? Magguha na iyang ang virus sa iyang utok. No, kan gana siya, sadya kayo na siya. Hindi nga. Wala na siyang buang. Guys, what do you hard guys?
Karon nakainom. Mga kapug, usar yun. Ana siya, nakainom na siya bulong guro kay nawa man ang kabuang niya. Kami kay wa mi kainom og bulong. Usara jud ka buok amo tong nakuha, guys. Pobs. Oops lagi. Uy, samtani. Ay, basta dili pa ka kaning kuan sa imong. Hindi nga. Uy, tapang. Nala. Uy, kana uy, wala naman kader nga namangho pa man tilukon. Kana uy.